Mikrofon mo lang. Dali. Right. Pa. Katawan sa mga Nagbiktim ka. para magkakadagan. Hello. Microphone. Mikrofon. Lamesa no. Kasindihan sa makausap pa yung ututog ng mga kaigsoon, tingod mga kailangan, at mga kaproprihan, yung mga hilikanan na mga tawag hilikanan, nagsasabi sa natawag ng tawa. Kahapon ay kay Masaw, karoon ni Timo, kay aron rin usay sa mga pamilya, anak, mga suon, uban sa mga kapahasan na pasalamatan kita nga kining usa ka adlaw nga gihatag sa butang nga gihatag sa Dios alang natos usa ka nato atong tanan pasalamatan din ang kining kinabuhi sa tao atong hatagan sa kanunay na sa atong tagsatagsa sa kanang sa dito kita padayon mag-umpos sa pagkakaroon ng pasalamat. Magabasa ko sa atong basahon diri sa unang Thessalonians 5 chapter 5 verse magunat ka sa 15, no? Ingon diri atong basahon ngadto sa 19. Ingon diri maingon nga wala kaninyo'y balos o daotan sa daotan, hinunuat ingoan ninyo sa kanunay ang pagbuhat ug maayo ang usa ngadto sa usa ug sa tanan. Sa 16, pagkalipay kamo sa kanunay ug pag-ampo kamo sa walay panghunong. Pagpasalamaton kamo sa tanang higayon kay kini mao ang pagbuot sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kaninyo. Ayaw ninyo pagpalunga ang Espiritu. So, ang atong pagpasalamat, atong pagabuhaton sa adlaw nga diin kita nagabuhi din sa kalibutan. Kaya atong kinabuhi sa kalibutan, atong nasayran, nga sama lang sa alisngaw, nga dakit makikita unsa mahanaw. Sumala sa sulat ni Jacobo, chapter 4, verse 14, nga ang kinabuhi sa tao sama lang sa nilisngaw. O nga na, so atong salamatan ang atong kinabuhi nga antod karon atong gigamit mo na panalangin number 1 gihatag sa Dios sa usa ka nato mo na atong kinabuhi kining nag-edad ta og labaw sa 70 years old usa ka nindot o usa ka na ka regalo sa kinabuhi sa tao naman ang kinabuhi sa tao atong nasayran 70 anyos pero kung sobra ka na mo na nga mo na regalo sa Dios mga panahon nas pagpalagad kanimo natay mga labi na mga professional na himo na retired o 60 years old retired na so nakay higayon nga maka padayon sa imong gustong pagabuhaton may imong ilingaw-lingaw na imong kinabuhi mo man ang purpose kan kinabuhi ug asa to magkadukay imong kinabuhi nakataas imong kinabuhi mo na kabubuo imong kinabuhi sa atong adlaw sa kalibutan kay wa may tawo nga mo bato sa kalibutan kundi maga panganda papasalamaton kita sa tanang butang atong patunan karon o mana nga matahigugma na to ang Dios sa tibok katong kasing-kasing tibok katong kalag kusog o ingon mga magpasalamaton kita sa tanan nga higayon sa itong kinabuhi. No? O pag-ampo sa pan? Ampo sa nanay. Okay. Ampo ta. Amahan mo lagi karon ini mga tagnaan sa kami nagkakatigom. So sa okasyon birthday celebrant mao si Marciana Gula Helio. Sa edad ika-82 panuigon. Ama na pasalamat usab kami kanimo
diha ining mga taknaa o amo sang giampo nga atagan pa taas nga kinabuhi ining kalibutan o labi na sa inyong mga anak nga nagpasalamat ining panahon na karon may mutang kini og birthday belated happy birthday Nanay Marciana Gula o dako mi pasalamat nga kanimo giabot kanini mga idara o salamat sa Dios na ikaw gitagaan pagkabaskog sa lawas o nagpasalamaton kami sa tanan kami niya dinhi nga katigom o nini mo sa mga at nga among gihangyo o gipangagyo po sa labing gamhanan nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta nga unta ikaw tagaan pa o taas pang kinabuhi nga imong matagamtan dinhi dinhi kalibutan o amahan pasaylo nangayo sa kami o kapasayloan sa mga kasalanan nga among nabuhat kining tanan amo sa pangayo o gihangyo pinagay sa imong bugtong anak ang si Ginoong Kristo mayong personal nga minaluwas. Amen. Sa kita maga